Karon nakabuo na mo og pamilya, ikaw nagiging amahan ka sa imong mga anak, ang imong asawa nagiging inahan sa imong mga anak. Malipayo na mo, nag-eskwela na inyong mga anak. Karon medyo naglagot ka sa imong asawa kay kaingon ka bungangira siya, mga baon, silusa, o dili mahimutang kung asa ka moadto. So karon nagbinarkada ka, adto ka sa imong mga barkada, dugay kang mauli. So daghang kaayo kang mga bakak nga gipangbuhat sa imong pamilya. So karon dili na ka mahimutang sa inyong balay kay sige na mong mag-away sa imuhang asawa. So naghataganay naman mo og mga number sa imuhang mga barkada. Karon nadugay ana kay sige mo away sa imuhang asawa, murag wala na ka na comfort sa imuhang pamilya o dili na ka mahimutang. So nakarelasyon ka sa imuhang barkada kay tungod lagi basin ka makomfort ka didto, basin malipay ka kay sa imong paminaw, nakulangan ka kalipay sa imuhang pamilya. So imo nang gitago sa imuhang asawa kay nakaingon man ka nga wala na ka nalipay sa imong asawa, pero wala nimo gihuna-huna nga ikaw ang nagkulang sa imuhang asawa o sa imuhang mga anak, kay dugay kang mauli o magsige na lamang kag inom. Tapos karon nagka-problema na mo, nag-away mo. Ang imuhang asawa nagkasakit ug ang imuhang mga anak nagkasakit. So ang nag-antos ang imuhang asawa kay ikaw nagtrabaho ka mo, gawa sulod ra ka sa inyong balay, igo ra kang mangutana sa imuhang asawa kumusta na mo diri, pero wala nimo ma-feel kung unsa ka lisod ug unsa ang pag-antos sa usa ka asawa bilang inahan sa inyong mga anak. Kay ang imong asawa usahay kay naguol kay tungod nakahibalo sa inyong sitwasyon nga ingon ana day ang imuhang gibuhat niya. So mukaon na lang na siya, bisan lugo siya katulon, mukaon siya kanon, sundan na niya og tubig para ra gyud siyang mabuhi para sa inyong mga anak nga makasustenir pa siya og alaga niini. So ikaw nagpadayon ra ka sa imong bisyo kay nag-away naman mo sa imong asawa kay nabisto naman kaniya. So nagpadayon ra gyud gyapon ka. Karon kinsa may imuhang gipasakitan, daghan. Ang imong asawa nga imuhang gisikretuhan nasakitan na og maayo, pero gibaliwala ra nimo. Karon naa kay kabit, nahimo siyang option. Ang kabit masakitan pud siya kay maging option ra siya, adtuon ra siya nimo kung layhan ka kay wala na ka na comfort sa imong asawa. Karon time nga nagka-okay mo sa imong asawa, muuli ka didto. So ang imong mga anak nasakitan kay nakahibalo man na sila sa inyong sitwasyon nga sige mo og away, maglalis mo, so mag-uul pud na sila. So ang imong asawa matablaw in taon og pasabot sa imong mga anak, okay ra na anak, malampasan ra nato ni bisan mo na sa ginhawa kay sakit man na diri sa kasing-kasing sa imong partner, ikaw feel nimo nasakitan ka, pero mao na dapat una imong gihuna-huna nga maayo ba ni na kumbuhaton, wala ba'y masakitan ani nga naa naman ko'y pamilya. Karon magmahay ka, dayon gipasaylo na ka sa imong asawa, kitagaan kag second chance kay dili ka ganahan nga maguba ang imuhang pamilya. So karon okay na mo. Ang imong kabit imo nang gibulagan kay gusto lagi nimo nga mabuo mo, kay sakit kaayo nimo mawala ang imong pamilya.
karon dili nimo malikayan nga ang imong asawa magduda gid na nimo. Kasamot nagmulakaw ka, dili ka motawag niya. O, ayun ang imong cellphone, sige nga busy. Dayon tawagan ka, dugay kay kang motubag. Tapos karon ikaw pa'y masuko. So, kinahanglan, ikaw ang mag-adjust. Dapat kabalo kang magpaubos kay tungod sa kasakit sa giagian sa imong asawa, maunay nahitabo ninyo. So dapat gihunahuna unta na nimo, gi-prioritize nimo ang imong pamilya nga naa kay mga anak nga paeskwelahon, naa kay asawa nga imong gitumban. Dapat dili nimo nabuhaton kay ang babae nga imong gikabit masakitan usab to siya. Kay naa gud mo'y kasing-kasing, pareha mo nga naay kasing-kasing. Kabalo pud ko nga ikaw nasakitan ka. So dapat huna-hunaon jud usa og maayo kung unsa man jud hantungan sa imong gibuhat. O, di ba? Daghan ang nasakitan. Ikaw nasakitan, imong asawa, ang imong gikabit ug ang imong mga anak. E, di ba? Madaot ang inyong relasyon, maguba ang inyong relasyon. So karon mag-adjust ka, kinahanglan kabalo kang magpaubos kung gusto ka nga buo ulit ang imong pamilya. Dapat dili na nimo buhaton, mangita kag paagi nga maulian ang imong asawa kay sakit na sa iyahang panumduman kay imo siyang gitumban. O kung naamang gani mo lalisan, dapat ikaw ba na maningkamot pud ka nga kini mahusay. O dili kay adto ka sa lain mangita og comfort. Di ba kay dako nang mali. Daghan jud kayong mabungkag nga pamilya kung adto ka sa barkada mangayo og komportable. Pero pag kamoabot ang panahon, gubot kaayo. Mao na diha. Dapat hunaon jud usa.